Nga diri magagyasayan ay dakop nga wa may mangagi aning dalanan ni pati mangingawan wa may mga motor diri magpangagi. Uy, sa man tao dia nga katang-atang man sa dalan. Kini na tao. Wa may mangagi motor diri. Para na ako i-report sa ako ang lakaw. Kining tao akong dakton. Karon ka. Boss. Daplin. Sa boss. Oh, saan? Sa man ni boss. Dakop gani dire. Lisensya nimo. Kay lisensya nga wa man ko nagmotor. Bisan wala kay motor, boss. Kinahanglan na kay lisensya. Bing lisensya, gawas dayon kay madali ta. Binuang man eh. Ngawan, Wala gi ko nagmotor kay wala ko lisensya. dili na nako na problema o wa kay lisensya, boss. Kay balo man ka nga nay nagdakop dire. Nganong nilapos man gid ka. Ay alangan nga naman mong balay dia sa unahan. Asa man day ko pagihon nimo nga diri man jud may magi kay naman mong balay dia. Wa man kay klaro. Pati maglakaw inyo mangdakpon. Mangitaan ni lisensya. Boss, manay bag-oron. Mo kay kasagaran ay mga panghitabo karon nga bisan og maglakaw nabanggaan. Pagkahuman lisensyado ang kabangga. Unya ikaw nga nabanggaan wa kay lisensya, perting luoyan nimo, di ka mabayaran. Mo na nga bisan wa kay sakinan, wa kay motor, maglakaw-lakaw ka ng highway, kinahanglan lisensyado ka. For safety ba? Mabayaran ka sa makaligis imo ha. Eh baby tindog tarong be kay ato ang karon basig nga nakay violation lain. Tindog tarong. Uy, matay. Nagchinilas man lagi ka. Another violation. Atong ibutang ticket. Nagchinilas man ka, another violation naman 5. Uy, matay giubo pa gyud ay. Another violation. Likado na, makatakod ka sa mga tao dire. Violation na po ni 5,000 kay giubo. Kamatay. Pati giubo. Violation. Naunsa naman eh. Bengisi. Nya, matay way panutbras. 5,000. Nakamatay. Tututbras lagi. Asa mang justisya na ani? Pati way panutbras. Ilista na sa ticket. Oh. Uy, matay murag. Nagsara ni maligo ba? Violation na po ni. Dako yun yung violation ng bataan eh. Oh. Ligo, purmaha. Nang-break ka. Dako na ba yung violation? Maglakaw-lakaw ngay pang-break. 5,000 kayo. Yung gilista mo na diha. Klaro man lang. Wa magiging kahit pang-break siguro. Palakaw ka, 5,000. Matay sir, murag nagyon ni siguro na mabayaran no? Oh, way chinilas. 5,000. Way panutbras. 5,000. Way ligo. 5,000. Wa kagay pang-brief. 5,000. Matay sir. 20 million. Matay sir, di na may mabayaran sir. Magdako-dako yun yung muhang penalty ba? Papag kay lisensya. Lingkod lang sa da sir kay abot tag isakinan. Impound. Lingkod. Gid ka. Abot tag kana sa kanan kay impound ka. Tawag sa kun dili mao nga kauban. Binuang man ni sir.